Guys, sudah papaglakaw ko ito ko. Kasi ang sapatos ng mga kirit. Ha? Kontak na. Tuntak ko gina naman ako langot pag uli. Pag dayon langat gas lungsod. Maangat na eh. Di sa pangitag signal dire eh. Kato cellphone ako. Ito ang signalan. Cellphone ako. Apo jud man atuan kagabi eh. Taglit. Lasang kaayo. Kami unahe. Paapot ng dito daw, napuno na ng timbangan kaya ito nakapilya na nito eh. Mas kapilya dai. Puno kaya kami apot ito. Dili dira eskwelahan. Dili kaya kuan man ka na. At para magdudito. Magdunong ba. So ina dito ka na. Kaya lang ang klasa. Paano na klasa. Singalan ito kalimot. Singalan na ito niya. Kadang itong iyang kuan sa to. Idna. Nang doon tumboy man. Tumboy ba day? Di ba si Idna mo tumboy? Ah, ina ito sa. Si Idna mo tumboy dagay. Idna mo na mo tumboy. Oh. Nangabot tunog tumboy. Tumboy. Ilang dua gud puro tumboy. Nangabot tunog man mahay jabana. La puro tumboy. Maluan. Magstorya din mo dito makita mo. Uban na saan. Naapod turon day sila. Ato lang kami i-fly. Kada kami jubane. Kau to jubane. Jubane. Ato to boleh kau mas. Ada juga ato ba? Ato lah. Libre sabaw. Plato tubig na. Ato unahan silang balay. Tubod. Sulit unta man o kada kuan ba kada meeting ninyo manglakaw mo kan na mo kasakyan. Kaya nani mao gyapon nani maglakaw mo pa ron sa babaw. Pwede dugay gyapon yung mabot kini tangas na sa babaw nga. Dugay mo pud gyapon mong mabot. Raider nga motor. Pre gusto ko motor ni Prime katong bago. Katong bago ni Prime. Asa to katong blow? Ako to XRM na dra. Balay. Asa man gato des balay bugas? XRM motor gato de dai. Abeno katong clutching. Dili, ang gato. Kuya ganit ang itong Abeno clutching. Pero nas kang i-prime ba to bagong i-prime maom na.